Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong Anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemane. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit mao ang paggaid ug paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haligi. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, Puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadto mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulo nga misteryo sa kasakit mao ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong nga tunokon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit mao ang pagpas-an ni Jesus sa krus paingon sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadto mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit mao ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadto mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Maghimaya ka, Reyna, Inahan sa kaluoy ug kinabuhi, kinatam-is ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo kaming mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagagulo, nagapanghilak dinhi niining walog nga luhaan. Dad-a ang among mag-alambo, ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluy-on. Kun tapos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluy-on, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, o Santa Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Amen. O Dios, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakabot alang kanamo sa mga ganti sa kalawasang tunhay, itugyan ang among gipangamuyo nga kaming nagapalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.